Mga higala, I'm here in Comelec. I just filed my certificate of candidacy. Ipadayon nato ang atong isugtan, ang serbisyong tinudunay sa kanunay. Mayong hapon, gikan sa pamilyang Garcia sa Davao City ang nag-file sa ilang Certificate of Candidacy sa Comelec kaganinang buntag alang sa pagpapili isip representante sa lower house ug sa City Council. Samtang nag-file usab sa iyang COC kaganinang buntag si incumbent 2nd District Councilor Javi Garcia Campos nga pagubangkon ni Representative Garcia. Kung makaserbisyo pag-usab sa iyang ikaduha nga termino o sa sumala sa mga tutukan niini ang paghimo og mga programa alang sa pagbangon sa syudad gikan sa epektong dala sa COVID-19 pandemic. Sa umabot na ako ng second term, Javi po ang akong plataforma. Although it's not final, ang Javi this coming term is joint action and voluntary initiatives. So usa sa mga dakong hagit na nakita nako moving forward labaw na kontra sa COVID pandemic is paghuman sa ato ang vaccination unsaon ang ato ang pagbangon.